Giilas sa mga pulis ang namatay sa hazing nga si August Cesar Saplot, 19 anyos, criminology student sa University of Mindanao, ug ang survivor nga 18 anyos nga anaa sa ospital nga mao'y nakasaysay sa panghitabo ngadto sa mga pulis. Nga sumala niya kalit lang nawadan og panimuot human sa initiation rites ang iyang kauban nga si Saplot niadtong Setyembre 18, 2022 sa Purok Santo Niño Season Village, Upper Mandog, Buhangin District, Davao City. Nabulgar ang hazing dihang adunay mitugan nga residente sa lugar ngadto sa mga otoridad. Sumala ni Major Yudisan Gulciano, ang spokesperson sa Police Regional Office 11 nga nakakustodiya na sa Mandog Police Station ang 8 sa mga suspect nga nalambigit sa hazing. Samtang nakaikyas ang laing unumpa ka mga suspitsado kinsa maoy nagdala sa padil nga gigamit sa pagbunal ngadto sa mga biktima. Yes po, kanina sakaan na natin sila ng reklamo for violation of RA 8049 o yung anti-hazing law natin against the arrested na 8 personalities. No? Yung other suspects, regular filing tayo and we're waiting hopefully na mag-surrender sila. But karon we are continue ang atong coordination with the fraternity brothers and yung kung sino man yung pwedeng mag-facilitate na mag-surrender na lang itong mga members na at large sa ngayon. Ang mga suspitsado gikasuhan og paglapas sa Republic Act 8049 kun anti-hazing law. Nga giilang sila Jeremiah Obidencia Moya, Leggy Wednesday Officio Gibuyen, John Lloyd Garciano Sumagang, Harold Joshua Sagaral Flauta, John Steven Baltazar Silvosa, Ramil Jan Potenciano Gamo, Gilbert Escudero Asoy Jr. o Groseller Andres Gaintano. Sumala sa PRO11, sagad sa mga suspect, estudyante sa University of Mindanao nga miyembro sa Acro Alpha Delta Chapter Fraternity. 14 yung involved, except doon sa dalawang biktima nga, yung isang namatay at yung isang survivor na nasa hospital pa rin. Nagpagula og official statement ang pamunuan sa University of Mindanao kagahapon sa ilang ipagkundina sa krimen ug asa pipila sa mga nalambigit sa hazing ang mga 4th-year students gikan sa College of Criminal Justice Education. Sa nahimong pahayag sa UM, wala nila giila ang naisgutang organisasyon sa universidad. Andam sab nga motabang sa nailong pamilya sa biktima ang eskwelahan ug padayon sab ang ilang koordinasyon sa mga otoridad kalabot sa insidente. Sumala sa PRO11, kini ang unang higayon nga dunay natalang kaso nga nakabsan o kinabuhi tungod sa hazing sa Davao Region. Yes, so far karon lang na nagkaroon ng ganitong insidente in relation to hazing sa Davao Region. And wala pa, this is just parang first time in Davao Region na naay incident na namatay in hazing. Naotopsi na sab ang patayng lawas sa biktima. Nag-request kasi ng autopsy ang family and baka very soon ma-release na agad yung autopsy report. We can only release the autopsy report upon the consent of the family. Sa karon, padayon ang operasyon sa mga otoridad aron masikop ang ubang mga suspect nga gawas nun pa. Pahimangno sa otoridad sa kabataan nga dili magpadala sa temptasyon sa mga barkada nga moapil sa mga organisasyon nga nagapromote og mga violenting aktibidad aron dili mabutang sa alaot ang kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.